Bilhin yung Bible sa Mamelas. Old Testament na siya. Old Testament. O, hinsa man. Jeremiah chapter 29 verse 11. Kasi guo man ka na Melas. Jeremiah chapter 11. Ako basaho na. Pinaka-common isa nga passage nga maugi murag kuan kay sa tanan. Yun siya. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and do not harm you. Plans to give you hope and a future. Ang ingon niya. Nakadungog naman mo tanan, ana, di ba siguro? Okay. During sa wali, or during sa mga, kung mag-search mo dire sa internet, about mga mga bitaw, hopeless na kayo mong tanan, ganawa na may pag-asa sa inyong bumati. Kana iyong mabasahan. Usagi na sa mga verses ba? Mo-search ka sa internet og worries, mo-search ka about mga nag-uul ka, sad, fear, anxiety, mo gawas kana gyud siya. Kana siya nga passage ba. Which is bisan pa og dili kayo himasa og Bible, ganahan ka sila nga passage. Aside sa John 3:16, which is masag-o lagi ni masag-o punig sagaran. Ningon diri, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang Ginoo ginagingon. Kita na kita yung mga expectations. Mao na istorya bitaw mi Pastor Ronald ingon siya. Naibaw kasabot daw siya sa sitwasyon ako eh. Ako perfectionist kung pagkatao. So unlike ko ng mga submissive type of people na okay ra sila o murag di sila mag-uol. Baliwala ra nila. Bisag maawayan sila sa asawa tungod kalisod sa panahon. Wasam kuno na ana murag kalma kay phlegmatic man, di ba? Pero sa ako kanong side, nahibaw siya nahasog ko sa sitwasyon bang tungod sa inaani bitong pangitabo. Mao na ako nakita nga una ako na-expect ko sa una nga sa kabuuan na ni mo balik na yun yung operation. Mao na ako ba? Di ni magdugay or pinakataas 3 months. Pero sa diyan nasakit si mama ninyo, nakaana sa ko nga di pa sa dangayan, kumingon sila nga molarga ko, di pa sa dangayan mo balik ko dito kay dili pa man pwede biyaan sa mama. Nakunaon ako after sa June kay na-pressure ang government basig pagbalik ko nang mo na kunaon na ba. Makabalik ko ani after June. Wa pa mais mama nimo. Ano na ako after July na lang. Wa pagyapon. Ko basig ari na sa August. Yan handod na kunaon na ako. September 15 man kutob ang state of calamity. Pinagsugod man ig March 14. So March 15 o 16. So, possibly, ari sa September 15 afterwards, pwede na yung kabalik. So, naadiha ang akong expectation. Mabitaw nga, kung naay mo hire akong trabaho, moingon yung ko nga, dili pa na. Kaya nga no, nagunahon na akong makabalik pag ito sa trabahoan. After September 15, na-frustrate yung maayo. Frustrated ko kay, siyempre, 6 months na, wala yung trabaho, muraga trouble na kita, nabalakan yung maayo. Kunahon na ako ba? Siguro after aning mga kuanan na ako yung mga target ba na ako yung mga plans pero mao man ginagingon sa Ginoo diyan nga for I know the plans I have for you, declares the Lord. Hibaw gid sa plano alang kanato niya mas nag-uol no kung nagunahon na pero akong kita na sa positive side ang pag-extend ni Duterte, President Duterte sa iyang state of calamity kay kung di sa niya i-extend my loves ako nakita po example Humas 15, mag-rally na may mga tao. Kaya human na. Kaya wala na may state of emergency, daghan na kayong mo-pressure niya nga. Magluag na ta. Ano bitaw? Unlike anang state of emergency, pwede niya magamit na exercise ang power as presidente, as kanang, ano ba na? Judicial ba na siya? Kanang kwan siya sa iyang pagka-presidente, ma-exercise niya. Magamit niya ang funding sa gobyerno. Ano bitaw? Nadili daghang pang debatihan diya sa Senado o sa Congress. Mao nag-extend niya og 1 year mo lang ginaon na ba. Nasa jay punto nga gi-extend pero hopefully lang kay pag istorya na mo ganiha sa katong vendor dito sa merkado, distriktuhan na sa kuno dito sa Market Ciudad. Distrikto sa balik ba. Nya ako nakita bitaw nga ako ganiha, low spirit kay ko ganiha. Dugay ko ni mata wa ko mo na ko puya ilakaw gasto na sad, palit na sad ta. Di man pwede dito mamalit, di ba? Kaya itong mga pagkaon na siya. Pero mag-abot na ako dito sa merkado. Pasalamat na ko ni Mandang. Mukuhan niya si Mandang ba? Sana? Mo tanaw sa gid ba? Kristohanon man si Mandang, di ba? Yes? Ha?
Kristohanon siya, kaya niya siya nako. Oh, Pero dan- naasa ko ano kung naasa kasingin sa uto. Oh. Ganihan, naka-istorya ko niya, kay nag-istorya sila atong tiguang pungusa. Ay, sila silang idara. Mao lagi na, yung amo, pagpangumpra, kinahanglan yung kuno nga, isuwat na i-writing siya, o sila kumpra, pilay katidad niya. Pilmahan pas tindira. Inianas man nang niya, nabigay kayo ng mga amo ta kay stricto kayo. Parehas sa una, kasuhay sa pangamo mo yan, stricto kuno kayo. Yan, anto nilakaw itong usan niya. May magkadong, wag ka mag, tanaw kasi, wag ko magtrabaho, baka every time, naamang ko lang every 2 days. Ako ngayon na wala since March pa ko ulit trabaho ang tiron. Kaya akong trabaho to as Negros niya. Di ko kalabang tungod sa i-control ang paglabang dito, wag di makalabang. Okay. So kada nga atong naigitugutan lang mo adto dito, katong nga local strand individuals, katong labi na gitong na tanggong sa airport na dungagan lang kaso sa coronavirus dito. Yung zero, nahimo na nung pila na 43 naman siguro sa karon. Minaslay murag 5 ka active cases ang dito sa ilang lugar. 36 ang naka-recover, duha ang namatay, 43 ang total, napay 5 na bilin. So, nakaana ko. Mao to ningos man na inyong konsumo, nakaana mo. Ka-feel sa ko sa iyang concern ba. Ang pagkaloy sa Ginoo. Kuot lang gyud na makuot. Kanan siya. Kuha na naman eh. Mao to ningos na. Dumagi na ko, pahumot sa imong utan niya. Tagaan ko yung, kuha na yung sayuti. Kanan siya. Mao ko, mo nabigyan siya. Duha ka bukmo niya. Ako ko, ang gagmay may kuha, may maikog ko ba. Yan ko, salamat kaya. Nilakaw rin. Okay. Paano kayo mga na-feelan sa nako, salamat sa ko kay naagi mo bati bitaw na to sa inang sitwasyon palit sa ganitong pagkaon speakers. Naagi po mga palit ka kamunggay pagkapinang dagdagan kayo. Sa una palit ko ato speakers inani 15. Tambay kay iya pero ato ko tong usa daghan kay iya ato. Way kon bawal binangan mo to na speakers. Ang iya kay iyang anak ba Ya tanaw para tong pirmiro to last. Ana. Uy, gamay lang bilin bro. Upat ka o 5 lang to ka stick. Ha? Kon na tanan. Ano siya? Mao na. Ano ba? Nakaana na sa ko. Salamat sa kuwait. Bisa ginagmay pero at least na feel mo na agi ko'y concern ng mga tao na naa diya sa mundo. Ginana bitaw. Okay, makaana ka ako. Luyan ako kaayo kay kuno na unsa na may ugma ni. So mao na nagistorya mi gapon ni pastor niya siya. Unsa may plano ni Mike? Kung wagi tao trabaho sa Cebu niya, kain ko nga nasa ko'y ugma, di lang yung mga short term nga trabaho. Posible ubalik gyud ko sa Cebu niya. Ubalik na lang ko dito para formal resign ko ba. Dili ko nga mapadako suot maglahi man para makuha po na ako kung mga gamit. Yung siya sakto sa na kay sakit to na ba si Mervyn. Mas maayong nakakapirmi diha. O mao sa nang Ginoo na bitaw. Ako yan na. Pero depende sa unsa plano sino. Ako na frustrate ko pero wa mo koy mahimuan ni stasyon na. Dili man ingon nga tapulan ko di ko trabaho. Kung kay bawo mo, grabe ko mo trabaho. Pero ang problema, dili ka katrabaho. Mao man ay akong na frustrated ko maayo ba. So mo na nangita og passage karong gabi una, naka-recall ko ani niya kay ningon man siya. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and do not harm you. So dili gid siguro tayo pasagdan. Kani am sa plans to prosper you. No. Si kinsa may gisultihan ni si Jeremiah ba? Pero applicable to tanan kay once we acknowledge nga ang lordship sa Ginoo sa atong kinabuhi, we can makarecall sa iyang panulti, di ba? Kaya ang Ginoo dili man siya mausab, di ba? Lamay ibutang Ginoo di sa mausab. So meaning kung unsa to yung gisulti, anin tahan na mo sa di isulti niya diyan imo, di ba? Di sa ingon nga nasa pilion. Wa sa pilion mo na ingon niya. Plano nga makaunsa nang prosper. Saan prosper daw? Ikaw na. Prosper. Prosper. Ikaw na. Trace. Tulo ka wala sa Bisaya. From South. Ikaw, Melas. Prosper makapabasa tang panimuyo ba pantang pobre ka. Ang lambo. Oh, muna na. Pobre ka. Taas ka. Plan to prosper you, not to harm you. Not to harm ba niya yun? Atong careful kayo. Ipalambo pag niya, di pa Prosper you niya. and not Di pa to harm you. Iya palambo di pa niya. Ay alam Dili, mama. ang iyang plano ko no, plano nga i-prosper ka, dili i-harm ka. So meaning, dili ta niya ilaglag aning sitwasyon siguro. Ako, although ako feeling na ko ba, Lord,
Murag barko, Lord. Kanang mao lagi sutan ako gabi. Murag barkong kalunuron ni Lord. I don't know. Naghuwat ko sa help nga imong ipada. Ani nga sitwasyon. Okay. Unsay gi imong plano, ani nga sitwasyon, kay ako willing ko mo trabaho, Lord. Siguro na kay something nga imong kuan ako, which is na anan sa kunahon na ba. Mubalik og trabaho, kinahanglan magnegosyo gid. Bisan pag unsaon nila, kinahanglan kita mo negosyo. Bisan mubalik ni trabaho anak negosyo na gid kay anak gyud ka mobalik eh bisag mautang trabaho na gyud mo gi-support. Mao gina ko na aron panahon nang ano mahay ko sa sitwasyon nga wa kita mo ang ato ba. Pagkawa okay ra na amtay ko di ba? So mao na ko na. So mao na nasa akong mind. I don't know kung correct na ang gikuan. Pero mao gina akong nahuna-hunaan. So ang Ginoo ri pa man sayo. Basta mosalig lang kung ingon siya nga not to harm. Di gid kanya makapadaot na nimo nya. Plans to give you hope and a future. Diba? Maghatag nimo paglaom o kaugmaon. Diba? Wa mo lang paglaom. Ginoo naman lang yun. Sa may paglaom nako. For the last 6 months, ang ubang kompanya gisulduhan ng empleyado. Di ba naman ibang kompanya gisulduhan sa ang ilang mga empleyado until December na uban na. Ang uban gipalo ng ilang kompanya. Kompanya ilang mga trabahante. Gipalo ng ilang mga trabahante para mo sustainer aning sitwasyon na karon. Pero sa ako wa magid 0 for the 6 months. Pero ang good thing ana, di ba, kung i-recall ginako, nauna na ako ba? Nakakuan ko sana. Meditate ko may pa. Dili man sa yung gamay ang nahimo sa Ginoo ng panahon na. Kaya imagine nimo ang expenses sa tambal ni mama mo since January, March until sa October man na imong tambal. It worth around 78,000 na melabs. Anak. 70,000. Ya plus nakadawat tao ka ng mga love gift. Mga ginagmay plus ni hatag si Mano ito niyagi. Naka-receive around 17,000, di ba? Yes. Oh, sa mga tabang-tabang na ba? Gikan sa March until tong last, pero only gini na 17,000 plus kalang tambal nga 70,000 melabs. Ang libre ana around 63,000. Ang the rest na ako na sa gipalit na. Ang uban na. Ang uban na I don't know kung pabayaran ni Doc ang katong gihatag ang daghang intambal. Pero pasalamat na po ko, depende na. Pero 70,000 expenses, di sa niya di sa niya nakagamay ang gihatag sa Ginoo. Grabe kadako sa tambal ang gihatag. Which is, kana sa ko ba, dako-dako sa di. Pero ang atong na-expense na for the last 6 months na akong pag-standby diri, nasa 100 takapin. Standby. Okay. Every month, na pinakagamay na ginakuhaan. Siguro, mau spend kong 20 ang buwan. Ya, sobra pa kay akong giyon na, mga 140, 150,000 na akong na-spend, nagasto na ako diri. Ya, sa ato lang ang mga bayad sa bill, tahan sa kuan, kayon ko, grabe nakakuan ba, ang atong savings, wala, naging sa gana. Which is, mga ginawang iyon na ba, nag-uol ko kay, siyempre, si Tricia, senior high, after na college, si Jim na po, senior high, niya college. So, nahibaw ko nga katuon ta siya, bakit rin mo kayong mga maog yung kuan kay, di man to kaigo yun, katidara, di ba? At least na ako'y, moingon mo, kaya kuhaan akong sweldo, o di kaigo, makakuha pa ko sa bangko, pwede na ko ihapag. Ito mo na akong hinahon na. Pero mga lagi na, due to the unprecedented events, di ba? Wa ta ka plano, si James nasakit, 82,000. Di ba? Mga na, careful, January to, di ba? January. Yan ka ng mga expenses, anak ko, grabe hasas. Mga nagian ng panahon na. Pero kaana sa kuba, we are still blessed. Tungod kay, kung imo na ang katong mga na-COVID, 800,000, 1 million, 2 million, sino ka na-expenses, Belas? Kalawa ka, Belas? Kung mga na-COVID ba? 800,000, 1 million, 2 million, yung na expenses? Wa man na kantidara. Oh, magkano lang yan pong ko nga. Although, pareha na ron. Why? Nga naman ako man lang i-document ang mga ipanghatag. Pictura na ko. To recall, kung sinitambo na to for the last 6 months, di ko makalimot ba?
nga uy atong kuan nakadawat ko ni atong kuan mao na ang purpose na dili ingon nga wag mo lagi post sa Facebook. Wag mo mag-post. Ang ako lang gusto na ko makita ani nga date ang Ginoo ni tabang nako ani nga date ang Ginoo. Di ba? Gusto na ko i-lift akong self na instead mo down ko dili ko ma-down. So nindot kini sa verse atong gibasa karon. Na naghatag mo sa plans ko no nga kuan ko no to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. So, naalyo ko nung tayo ugma. So, mao na akong hiwat, sa may ugma. So, Ginoo na bahala. Every day, nag-expect ko na somebody mo text na ako for interview or somebody called me, sir, report for duty. Mao gina akong gihuna-huna. Mao na every time, mao na akong cellphone. Tanaw gyud ko, why ni text wa? Nay mo text iglili ko san? Avail our promo, mana. Mana ang iko eh. Sa may ito. Nasakit ako na. So mo na, kita kinahanglan mo sandig sa Ginoo kanon eh. Dita mo surrender. Kaya ang Ginoo na agin na naguban na to.